Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, met sa 26 sa bulan sa Enero, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas, Kapitulo 10, Versikulo 1, ngadto sa 9. Humani ini, nagpili ang Ginoo og laing 72 katawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tag sa kalungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Miingon siya kanila, "Ang anihon daghan apan dyutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani ni ini. Lakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero, taliwala sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, ubag o sandalyas, og ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo muabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait maania ni ining balaya. Kun didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kun wala ang inyong panghinaot sa pakigdait, mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni adtong balaya, kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun muadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura og ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban ka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among ipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Umani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatiduranon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara,
Tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug pinuy-anan nga naong ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.